Sulti nimo sa tempura ya. Unsay masulti nimo sa tempura with sauce? Lami. Lami? As in? Oh. Unsa may mas lami imong asawa or ang tempura? Run. Today's video guys, naanapod mi karon sa school aron sa pamaligya. Oh, mangga. Nga man ako ang assistant tendera si Kim. Si Kim gyapon, si Kim Chu. Nadre si Kim Chu karon guys. Ako ang tupad, nasa akong tupad. Oh. Di mo ang gibaligya bitaw karon kay mantika with stick. Oh no. Isa mo palit diha. Moto siya si Ruby Provinciana. Akong best friend. Nagitaw na ko ang delivery sa JNT. Thank you so much, JNT. Thank you, kuya. Picture? Negosyo man na ako. Tarong ako. Sa may sulti ni mo sa juice. Nawala ang kay talako sa Dios. Nawa ko katilaw og lami ba ang Dios kay walay takos. Uwa ka try og kuan mo god inom og juice. Basta may nasanay Dios. Dawat ko libre. Hey! Vlog ko more. Oh, mangga mo diha tag Tag shitty do. tag 5 ni siya. Kung kamoy mo panit kini. Na lagi pagkapain. Nabe sa panit ang kuan vitamins. Oy, what is that? What? Hasta tendera tag 5. Video hinog pala. Kinsa mo siyang nakapula. Kinsa man ang nakapula? Happy birthday. No one can stop me now. Okay. No one can Happy stop birthday, naka-red light ka. Te, pareha sa sudan. Dugo. Hindi mo sina po dugo. Padugo anti karon. No ba chicharon nga spicy dili halang. Kasyer. Pila tanan eh. Yes na rakwaon.